Mayong hapon ka rin tanan mga kaigsunan, mga kaigalaan. Ninitak na sa gahapon noon, ang oras sa magatuon kita sa mga pulong sa Dios. Ug atong gipasalamatan ang labaw magagahom nga naghatag nato og panahon aron kita makahimo sa pagmalandong sa iyang mga pulong. Kaya lang mga kaigsunan, sa dili pa kita magsugod, magampo una kita. Balaan maluluyo na mga Diyos na ikaw sa trono sa kitasan sa mga langit. Inintak na sa kahapon noon, niya kami amahan, nagatuon na usab sa imong mga pulong, inatunta ng kini mapatik sa among mga ulahuna, aron na mao'y magagiya ka namo nga magkinabuhi subay sa imong mga pulong. Sa ilo kami, din kami nakapasubo diha kanimo, o ikaw pabuhi sa imong mga pulong sa among mga ulahuna. Sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. Ug sa dili pa natin talinghugan mga higala, ang mga pulong sa Dios nga atong pagpamalandungan, ato sang patalinghugan ang mensahe sa awit nga kini akong igahatag. Daghang panahon sa Dios kagitawa, apan wala gayud ka motagan. Gipadlong gitambagan ka, wala lang nimo pagtagda. May adlaw raw niya magbasol ka, karon adlaw sa Dios mo balik ka. Kay basin kung ugma wala ka na, ayaw paglangana, kay may panahon pa. Kay kung ugma ka ba, ulay na. Sa kagabion na kay pananawon, si Jesus ka di mo ipahiyon. Siya amigong ikaw iyang pabalikon, aron dunay kinabuhing dayon. Karon ang adlaw sa Dios mo balik ka, kay basin kung ugma wala ka na, ayaw paglangana, kay may panahon pa. Kay kung ugma ka ba, ulay na. Tiguhalang gayon makabalik ka pa sa pag-alagad sa ginutan. Dagkong balatian ayaw maghulata, samtang masbog ka pa alagad na. Karon ang adlaw sa Dios mo balik ka, kay basin kung ugma wala ka na, ayaw paglangana, kay may panahon pa. Kay kung ugma ka ba, ulay na. Karon ang adlaw sa Dios mo balik ka, kay basin kung ugma wala ka na,
ayaw paglangana, kay may panahon pa, kay kung ugma ka pa, ulay na. Kay kung ugma ka pa, ulay na. Okay, intap na sa kapon nun mga higala mga kaigsunan, amo kamong pasalamatan sa higayon nga inyong gihatag aron kita makahimo sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios nga ania sa balaang kasulatan ug kini pinakaimportante kaayo mga higala tungod kay kini mao'y giya sa atong pagkinabuhi niini nga kalibutan. Now, sa dili kita moadto mga higala sa atong topiko karon mahitungod sa balaod sa Dios. Ato na hinumduman ang atong pagtuon ni atong miagi kagahapon. Ug atong nasayran mga higala nga ang tema nato mao ang hukom masusihon. Hukom investigatiba mga higala diin kini gihimo sa Dios dito sa langit, sinaksihan sa daghan nga mga manununda o gibasihan usab kini sa mga basahon diin ang libro mga higala base usab sa atong mga binuhatan. Doon ay tutulo ka libro mga higala nga atong nasayran nga gitawag og libro sa handumanan, libro sa kinabuhi o libro sa kamatayon. Ug atong nasayran nga ang libro sa handumanan mao ang ginatawag og atong mga maayong kagawian. Ug ang gitawag og libro sa kinabuhi ang atong mga ngalan gisulat didto mga higala. Ug ang gitawag og libro sa kamatayon gitawag kini og libro basahon diin didto usab ang atong mga sala nga natala nga wala mapangayoy pasaylo. Atong nasayran mga higala nga kita aduna gayoy manlalaban didto sa hukom nga gihimo sa Dios sa langit. Kinsa nga atong manlalaban mao si Kristo o siya lamang og walay lain mga higala mao ang atong manlalaban mao'y mo pasaylo o mutabang kanato aron ang atong mga sala mapala dito sa basahon sa kamatayon. Ang nakanindot lang mga higala tungod kay kung ang atong ngalan natala diha sa libro sa kinabuhi, ingon ang Dios, dili nako palaon ang ilang ngalan, akong itug-an ang iyang ngalan ngadto sa akong amahan o sa iyang mga manulungan. Apan subok nga pamalandungon kung ang ngalan ni bisan kinsa nga dili makaplagan nga nisulat diha sa libro sa kinabuhi, pinadayag kapitulo 20 bersikulo 15, kini itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kana mga higala mga kaigsunan ang atong nasayran ani atong pagtuon nato nanagi. Now, ang ato nasab karong tun-an mga higala dinhi sa bala ang kasulatan kining kabalauran sa Dios. Ang balaod sa Dios mga higala mao kini ang atong katungdanan isip mga tao sa Dios. Og walay tao sa Dios mga higala nga mulapas ni ini nga balaod. Now, unsa may giingon sa maalamon Solomon sa Ecclesiastes kapitulo 12 sa iyang bersikulo 13. Ni ay gipamatuod si maalamon Solomon bahin sa kasuguan sa Dios mga higala. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. Okay. Matud pa sa nabasa mga higala, mga kaigsunan, dinhi na atong nadungog kung unsay gipamatuod sa usa ka manggialamon nga magsusulat. Matud pa sa magbabasa, let us hear the conclusions of the whole matter.
Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. Higala, ang tao may katungdanan. Unsa man, pagtuman, pagbantay sa kasubuan sa Dios. Mauni mga higala, ang katungdanan nato isip nga mga katawhan sa Dios. Matud pa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Kadlukan nato ang Dios. Sumala sa Biblia, unya tumano nato ang iya mga sugo kay kinitibuo nga katungdanan sa tao sumala sa balaang nga Biblia. Now, unsa man kini nga balaod mga higala mga kaigsunan? Kung unsa man ang dugang instruction nga anaan nato mabasa sa Deuteronomio Kapitulo 4 sa iyang versikulo 12 ngadto sa 13 mga higala. And the Lord spake unto you out of the midst of the fire. Ye heard the voice of the words, but saw no similitude, only ye heard a voice. And he declared unto you this covenant, which he commanded you to perform, even 10 commandments, and he wrote them upon 2 tables of stone. Okay. Dili atong na dungog mga higala, sumala sa gibasa sa atong magbabasa, ang Dios misulti ug wala kamo makakita og dagway. Nakadungog lamang kamo sa tingog kung siyang ipahayag kaninyo sa pagtuman bisan ang napuno kasugo nga gisulat sa duruha ka papan nga bato. Sa ato pa mga higala, ang Dios mismo ang nagsulat sa napuno kasugo aron kini bantayan tumanon sa tao mga higala. Mao kini ang atong nadungog sa gibasa sa atong magbabasa. Now, unsa man ang gipahayag niini nga basahon mga higala, Exodo Kapitulo 31 sa iyang versikulo 17 ngadto sa 18. It is a sign between me and the children of Israel forever. For in 6 days the Lord made heaven and earth, and on the 7th day he rested and was refreshed. And he gave unto Moses, when he had made an end of communing with him upon Mount Sinai, 2 tables of testimony, tables of stone, written with the finger of God. Okay. Nining maong teksto mga higala, ato gayon nasayran nga si Moses maudi ay ang tao nga nagkuha niining napuno ka mga sugo ding dapitan dito sa bukid sa Sinai nga napulo kasugo gisulat sa tudlo sa Dios mga higala, written with the finger of God. Dili ato nasayran nga si Moses maoy miadto sa mao nga bukid aron ang mga anak sa Israel mga higala, mga kaigsunan, makahibalo sa kabalauran sa Dios. So, klaro kaya nato, napulo kasugo, gisulat sa tudlo sa Dios, gikuha sa iyang alagad nga mao si Moses. Now, dugang mga kaigsunan, unsa man ang napulo ka mga sugo sa direct nga pagkasulti mga higala, unsa man ang unang sugo diha sa napulo kasugo sa Dios. Exodo Kapitulo 20 sa iyang versikulo 3, unsay iyang giingon niini mga higala. Thou shalt have no other gods before me. Okay. Ang unang sugo mga higala, matud pa dili ka magbaton og lain nga mga Dios atubangan ko. Kining sugo mga higala, nagtudlo nato nga walay laing Dios, walay laing maglalalang gawas sa Dios. Og matud pa niya, dili ka magbaton og lain nga mga Dios atubangan ko. Ngano man mga higala, sa versikulo 4, unsay dugang gisulti ni ining maong teksto mga higala, sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 4. Thou shalt not make unto thee any graven image, or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. Sa versikulo 5,
Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them. For I, the Lord thy God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children, unto the third and fourth generation of them that hate me. Okay. Mao ni ang atong nadungog mga higala. Dili ka magbuhat og larawan nga linilo. Bisan unsang dagwaya nga atoa sa itaas sa langit, dinhi sa yuta, ilalom sa yuta, o diha sa mga katubigan. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila. Kay ako si Jehova nga imong Dios, usa ka Dios nga abubuhuan, nga nagaduaw sa pagadautan sa mga mahan sa ibabaw sa ikatulog, ikaupat ka kaliwatan, nga nagadumot ka nako, ako nagapakita sa mahigugmaong kalulot alang sa linibo kanila, nga nagabantay sa akong mga sulod. And showing mercy unto thousands of them that love me and keep my commandments. Atong nadungog mga higala, ang Dios abubuhan. O dili gayud gusto sa Ginoo mga higala nga kita mag-ila o magbuhat, magbaton, lain nga mga Dios. Atong hinumduman mga higala, kung dili ta magbaton og lain nga mga Dios, dili po ta magbuhat. Kung di ta kabalo mo buhat, di pud pwede nga magpabuhat ta og lain, di ta magbaton og lain mga kaigsunan. Sa ato pa, ang pagbuhat og linilok maura sa pagbaton mga higala. Mao na atong nasayran nganuman ang Dios abubuhan. Mao na ang ikaduhang sugo mga higala nga dili nato iyukbo ang atong kaugalingon sa mga butang na binuhat sumala sa gibasa karon. Now anita sa bersikulo 7, ang ikatulong sugo mga higala kung unsay gisulat sa mao nga bersikulo. Bersikulo 7. Thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain, for the Lord will not hold him guiltless that taketh his name in vain. Ang nining bersikulo mga higala, klaro kayo nga matud pa sa Ginoo, dili ka magpasipala sa ngalan ni Jehova. Kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala ni adtong nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. Dili pwede mga kaigsuonan nga pasipad-an nato ang ngalan sa Dios. Pinaagi sa paglapas sa iyahang mga kasubuan. Mao ni ang ikatulong sugo nga karon atong nadungog sa atong magbabasa. Now sa bersikulo 8 unsay dugang gisulti sa ikaapat ka sugo. Hangtod sa 11. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor and do all thy work. But the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. In it thou shalt not do any work, thou, nor thy son, nor thy daughter, thy manservant, nor thy maidservant, nor thy cattle, nor thy stranger that is within thy gates. For in 6 days the Lord made heaven and earth, the sea, and all that in them is, and rested the seventh day. Wherefore the Lord blessed the Sabbath day, and hallowed it. Okay. Mao ni ang atong nadungog mga higala mga kaigsuonan. Matud pa sa ikaapat di ay nga sugo, remember the Sabbath day to keep it holy. Hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Ang pulong hinumduman mga higala gusto sa Dios na ipabutang sa atong hunahuna aron dili nato kini malimtan. Unong kaadlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan sa ikapito kaadlaw mo usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang Jehova niiring adlaw, dili ka magbuhat. Ikaw, imong anak lalaki, imong anak babae, imong sulugoon nga lalaki, imong sulugoon nga babae, imong kahayupan og ang dumuluong nga naa sa sud sa imong mga pultahan. Hinumdumi higala nga kini nga panlaod atong
katungdanan ang pagtuman niya. Nasa ato pa kung dunay mo bisita nato, atong hangyoon nga dili sila mubuhat sa maong adlaw. Nga naman, apil ang mga dumuluo nga naa sa sud sa atong panimalay. Atong mga bata, sulugoon ng lalaki o babae. Mao kini ang atong katungdanan mga higala, pagtuman ni ining sinimana nga balaod. Nga mo ingon kung sinimana mga higala, kaysa matag simana, kini nga balaod, gisulti sa Dios unong kaadlaw magbuhat ka. Buti pasabot mga higala, ang Dios dili gusto nga ang tao magtinapulan. Nga naman, sa 7 kaadlaw, 1 kaadlaw ang iya ug ang ato unom. Kung ato lang trabahoan ug 4-5, so nga naman nakatuman ka ta mga higala, wala nato matuman. Ang 1 ka semana trabahoan na nato og 3 kaadlaw, 2 kaadlaw, lapas. Nga naman, 6 kaadlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Pagka ikapito mo pahulay. Unsay rason sa Ginoo mga higala? Kaysa 6 kaadlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta. Ug nipahulay siya. Nagbalaan ug nagpanalangin ni ining maong adlaw mga kaigsunan. Mayundan nga dili siya gusto nga malimtan sa tao aron sa pagbalaan ni ining adlaw mga kaigsunan. Ato yung duman nga sa matag simana dunay 1 kaadlaw nga giangkon ang Dios. Anita sa 5 nga sugo. Honor thy father and thy mother, that thy days may be long upon the land which the Lord thy God giveth thee. Okay. Usa ning 5 nga sugo nga higala mga kaigsunan. Tabunon mo ang imong amahan ug ang imong inahan aron magataas ang mga adlaw sa yuta nga gihatag ni Jehova nga imong Dios. Kini nga sugo mga higala gitawag og may saad. Mutahod ta sa atong amahan ug inahan, ang saad nagsunod aron magataas ang imo mga adlaw sa yuta nga gihatag ni Jehova nga imong Dios. Mauli mga kaigsunan, ang 5 nga sugo nga gisulat sa Dios diha sa 2 ka papan nga bato. Mga higala mga kaigsunan, gikan sa una ngadto sa 4, ang gisulatan sa Dios ang unang papan. Ug ang 2 papan mao na ning gitawag og pagtahod sa amahan ug sa inahan aron magahataas ang ato mga adlaw sumala sa nakasulat sa maong bersikulo. Dugang pa mga kaigsunan, sa 1 nga sugo nga naa nasulat sa 2 papan nga bato. Bersikulo 13 ngadto sa 16. Thou shalt not kill, thou shalt not commit adultery, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Okay. Nining maong teksto mga higala, atong nasayran nga gidili sa Dios. Dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka manapaw, dili ka magsaksig bakak batok sa imong isig katawo. Sa ato pa mga higala, kini nga sugo nagtudlo sa gugma sa atong isig katawo. Now kung wala ta mahigugma sa atong isig katawo, mao na nga naay makapatay. Kung dili ta wala ta mahigugma sa atong isig katawo, mao na nang makapangawat. Unya makapanapaw. Nga naman, wala man ta mahigugma sa atong isig katawo. Kaya atong pulihan ang iyang asawa. Ay buhat mga higala nga nagtudlo sa pagpanaog-daog ngadto sa iyang isig katawo, walay gugma. Dili ka magsaksi baka.
Kining mamakak mga kaigsunan, pamakak. Saksihan nato bakak ang atong isikataw, nagpamatuod na nga wala gyud ta mahigugma mga kaigsunan sa atong isikataw. Bersikulo 17, mao kini ang ikanapo ka mga sugo sa Dios. Thou shalt not covet thy neighbor's house, thou shalt not covet thy neighbor's wife, nor his manservant, nor his maidservant, nor his ox, nor his ass, nor anything that is thy neighbor's. Okay. Nining maong teksto mga higala, nagtudlo nga dili ta maibog sa imong isikataw. Dili ka maibog sa asawa sa imong isikataw. Mga kaigsunan, kining nahaunang upat, timaan kini, ilhanan lamang kini sa atong gugma sa Dios. O kining ikaduhang papan nga nahasulat ang unong ka mga sugo, timaan kini sa atong pagmahal, paghigugma ngadto sa atong isigkataw. Dili ta makahimo sa pag-witness o bakak ngadto sa atong isigkataw. Dili makapatay kung nahigugma ka, di ka mangawat, di ka gyud makapanapaw. Nganuman, naa ang napulo ka sugo nga imong gibantayan ingon nga katungdanan sa Dios. Now, kining sugo ang mga higala, daghan sa mga milanog sa pulpito, sa daghang mga tao, nga kining napulo kasugo giwala na sa panahon ni Ginoong Hesus. Apan mao bani ang nakasulat sa balaang kasulatan mga higala, mga kaigsunan? Sumala sa Mateo kapitulo 5 sa iyang bersikulo 17, unsay giingon sa maong bersikulo ngadto sa 18, kung mao ba kini ang gisulti sa atong Ginoo mga higala, mga kaigsunan, nga ang kasuguan sa Dios giwala na. Although doon na tayo mabasa mga higala, nga giwala sa Dios nga mga balaod, pero sa ngadto mga higala, padayon natong pagtuon atong mahibaw-an nga dili kini napulo kasugo, kundi mga balaod kini gawas sa napulo kasugo sa Dios. Mateo kapitulo 5 sa iyang bersikulo 17 ngadto sa 18. Think not that I am come to destroy the law or the prophets. I am not come to destroy, but to fulfill. For verily I say unto you, till heaven and earth pass, one jot or one tittle shall in no wise pass from the law, till all be fulfilled. Okay. Kini nga teksto mga kaigsunan, duha ka mga teksto nga atong ipaminawan sa atong magbabasa sa Mateo kapitulo 5 sa iyang bersikulo 17 ngadto sa 18, lig-on kaayo mga higala. Nga nag-ingon, ayaw ka mo pagunahuna nga mianhi ako oras pagbungkag sa kasuluan. Usang nga propeta, ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini sa pagkatinuod. Magaingon ako kaninyo, samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagaysayloan bisan usa na lamang ka kudlit o usa ka tulpok nini hangtod nga ang tanan matuman. Mga higala, mga kaigsunan, kung daw galing nagtuo kita nga kining mga balaurag giwala na, nagkamali mga higala ang atong panghuna-huna o ang atong pagtuon nga naman. Kay kung mahitabo mga higala nga atong tuhuan nga wala na ni nga balaod, ang sugo unsay sala mga higala, mao ang paglapas sa sugo. Kung walay sugo, walay sala. Sa ato pa, kung walay sala, nagpasabot nga walay presuhan mga higala. Wa may sala. Kung atong nahimduman nga nganong daghan sa mga tao ang napriso, gisintensyahan sa prisuhan, gisilutan, sa katarungan nga sila nakasala. Nganong nakasala, kay naglapas sa sugo. Nga giingon sa Dios, dili ka
mangawat. Di ka manapaw, dili ka mupatay. Mao na mga higala nga nganong duna na siya dunay sala kay dunay sugo. Ebidensya nagpadayon ang napulo ka sugo sa Dios nga maoy atong katungdanan isip usa ka Kristohano. Nadugang pa mga higala, mga kaigsunan. Dunay usa ka batid nga tao sa panahon ni Ginoong Hesus. Matud pa sa batid sa balaod sa Lucas kapitulo 10 sa iyang bersikulo 25 ngadto sa 27. Unsa may giingon niining maong tao mga kaigsunan sa panahon sa atong Ginoo. And behold, a certain lawyer stood up and tempted him, saying, Master, what shall I do to inherit eternal life? He said unto him, What is written in the law? How readest thou? And he answering said, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy strength, and with all thy mind, and thy neighbor as thyself. Limang bersikulo mga higala, klaro kayo nga ang pangutana sa usa ka lawyer mga kaigsunan. What shall I do to inherit eternal life? Unsa may gitubag sa atong Ginoo mga higala? What is written in the law? Sa pagkadungog yun sa batid sa balaod mga higala, pag-ingon sa Ginoo nga, what is written in the law? How readest thou? Iyahang basa mga kaigsunan ang sugo sa Dios. Higugmaa ang Dios sa tibuok mong kada tibuok mong hunahuna kusog unya unsay giingon. Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Niini mga higala atong nasayran nga nagapadayon ang balaod gayud sa Dios. Nga naman, unsay naisulat sa kasubuan. Niining maayong pagkasulti, maayong pagkatubag sa usa ka tawo manggialamon mga higala mga kaigsunan, unsa may gisulti sa atong Ginoo sa diha nga nadungog niya ang gisulti sa usa ka manggialamon mga higala. Bersikulo 27, unsay iyang gisulti sa Ginoo. And he said unto him, Thou hast answered right. This do, and thou shalt live. Okay. Mao ni ang gisulti sa atong Ginoo mga kaigsunan. Maayong pagkatubag. Matud pa sa Ginoo, tumana og makabaton kag kinabuhi. Niining maong teksto mga higala nagtudlo nato nga ang napulo kasugo alang sa kaluwasan sa tao, ebidensya mga higala kung ato ning bantayan tinuod nga nadawat nato ang grasya. Nadawat nato ang atong gituhuan ang Dios nga nahigugma nato nga naman iyang gihatag ang iyang anak nga bugtong aron nga ang tanan nga mutuo kaniya dili mawala kun dili may kinabuhing dayon. Higala mga kaigsunan, ang pagbantay nato sa kasuguan sa Dios ebidensya sa atong pagmahal sa anak sa Dios. Matud pa sa unang Juan kapitulo 4 sa iyang bersikulo 19, we love Him because He first loved us. Nahigugma nato siya tungod kay una siyang nahigugma kanato. Unya ang gisulti sa atong Ginoo sa John chapter 14 verse 15, if you love me, keep my commandments. Sa ato pa mga higala, atong nasayran nga kun atong bantayan ang kasuguan sa Dios, ang ebidensya
atong gihigugma ang Dios nga naman. Ingon siya, if you love me, keep my commandments. Sa Roma Kapitulo 7 sa iyang versikulo 1, unsa may giingon ini nga versikulo mga higala, mga kaigsunan. Know ye not, brethren, for I speak to them that know the law, how that the law hath dominion over a man as long as he liveth. Okay. Ining maong teksto mga higala nagtudlo nato. Wala ba kamo mahibalo, mga igsoon? Nga gisultian ko karon mauman ang nahibalo sa kasuguan. Nga ang kasuguan magabuot lamang sa tao samtang buhi pa siya. Di ta makalingkawas mga higala. Nga naman, ang sugo sa Dios gibuhat diay na siya ni adtong mga buhi ug nahibalo sa kasuguan sa Dios. Katungdanan nato mga higala, mga kaigsunan, ang pagtuman sa kasuguan sa Dios samtang buhi pa kita. Sumala sa giingon sa balahang kasulatan. Mao kini ang atong mabasa lig-on nga pagmatuod mga higala nga magabuot sa tao samtang buhi pa siya. Atong lugangan mga higala ang pagpalig-on ni ining nga mga pulong nga dili pwede nga atong lapason ang kasuguan sa Dios aron dili ta mahimong malinapason. Sa Deuteronomy Kapitulo 5 sa iyang versikulo 3, unsa may giingon ni ini nga bersikulo mga higala? The Lord made not this covenant with our fathers, but with us, even us, who are all of us here alive this day. Okay. Now, meaning mong teksto mga higala, ang Dios nagbuhat ni ining kasuguan dili sa atong mga amahan, kundi alang kanato nga mga buhi pa ni ining adlaw. Katungdanan sa mga tao, mga kaigsunan, nga mga buhi dili sa mga batay. Ang kasuguan sa Dios. Ang saad mga higala, kung ato ning bantayan, tumana matod pa sa atong Ginoo, tumana ug makabaton ka og kinabuhi. Sumauni mga kaigsunan nga ato gayong katungdanan kini mga higala. Now, sa Roma Kapitulo 7 sa iyang versikulo 12, unsay gipamatuod sa magsusulat ni ini nga libro mga higala? Wherefore the law is holy, and the commandment holy, and just, and good. Okay. Kini klaro kayo mga higala sa ato karon nga nadungog, nga gibasa sa atong magbabasa. Ang sugo balaan, matarong og maayo. Now, kay maayo man higala, ang pangutana, ato ba siyang i-reject? Dili. Ato ba siyang alapason? Dili. Nga naman, tungod kay siya matarong. Ang kasuguan sa Dios balaan, matarong ug maayo. Nga kung ang atong tumanon mga higala, kung ato kining bantayan, unsa may gisulti dugang sa Roma Kapitulo 2 sa iyang versikulo 13. Bahin sa tupiko mga higala, nga karon atong ginasusi. For not the hearers of the law are just before God, but the doers of the law shall be justified. Okay. Kining mao nga teksto mga higala nagtudlo nato nga dili jud nato pwedeng lapason ang kasuguan sa Dios. Nga naman, for not the hearers of the law are just before God, but the doers of the law shall be justified. Ang pagpaminaw nga dili mutuman, dili na matarong sa Dios. Kadto di ay naminaw, unya mutuman mga higala, mga kaigsunan. Laro kayo, sumala sa gisulat, nga gibasa karon sa atong magbabasa. Now, kini napulo ka mga sugo, mga higala, mga kaigsunan, pwede ba nga ato ni siyang tumanon? O pwede ba ka na ato lang ni siyang i-reject ang usa na ini?
Atong klaruhon mga higala. Kay ang tanan ginatudloan sa Dios mga higala. 10-1 unsay giingon sa balaan nga kasulatan. Santiago kapitulo 2 sa iyang bersikulo 10. For whosoever shall keep the whole law and yet offend in one point, he is guilty of all. Okay. Dili pwede mga higala. Kung mutuman na ita sa kasubuan sa Dios, dili pwede nga atong i-reject ang usa ka bahin niini unya counted. Natuman nato ang siyam usaray na lapas. Ari ka sa eskwelahan mga kaigsunan, sigurado kapasar ka gyud. Usar may wrong na to. Pero sa Dios mga higala, whosoever keepeth the whole law and yet offend in one point, he is guilty of all. Mauni mga kaigsunan ang kuyaw. Sa napulo kasugo hinumdumi mga higala nga wala gyud tay lapason ana nga balaod, kay kung mahitabo nga madesisyonan sa atong hunahuna nga duna tay lapason disgrasya nga naman giisip ta nga nakalapas. Unya didto mga higala kanang giingon nga di ka magbaton og laing Dios, nalapas na to na. Kanang dili ka magbuhat og larawan nga linilot, nalapas na to na. Inay instead nga wala ta ana magbuhat, nalapas na to na siya kung atong gilapas ang usa. Murag daw dili ta makatugot mga higala. Nga naman, pwede ba ditang ingnon sa Dios nga kanini ang mupas-an ba diay ta sa buhat nga wala, sa paglapas nga wala nato mahimo? Ang Dios mao ang magbuot mga higala. Once nga lapason ang usa, nalapas nato ang tanan. Matud pa sa Biblia. Ebidensya sa bersikulo 11 sa maong kapitulo. For he hath that said, do not commit adultery, said also, do not kill. Now if thou commit no adultery, yet if thou kill, thou art become a transgressor of the law. Okay. Kining puntuha mga higala, dili nato kaduha-duhaan. Nga naman, siya nag-ingon, dili ka manapaw. Nag-ingon usab, dili ka magpatay. Bisan pa kung wala ka makapanapaw, apan nakapatay ka, nahimo kang malinapason sa tanang kasubuan sa Dios. Mauni mga higala, ang gitudlo sa mga pulong sa Dios, di gid pwede mga kaigsunan. Na bisan pa gani, kung doon na tayo gitawag o pinalabi sa atong taliwala, nay atong giilang nga hari-hari, nay atong giilang nga labaw sa atong taliwala, ang Dios wala magsulti nga doon na tayo labaw sa atong taliwala. Nga naman, maunay atong mabasa sa Biblia, walay labaw ninyo kamong tanan pulos mga igsoon. Apan kung dunay pinalabi unsa pay giingon sa balaang kasulatan mga kaigsuonan. Sa bersikulo 9 sa maong kapitulo. But if we have respect to persons, ye commit sin, and are convinced of the law as transgressors. Okay. Kana lang gani mga higala, kanang duna tay pinalapi sa inyong taliwala. Kamu nagpakasala o nahimong malinapason sa kasubuan sa Dios. Natay mga tao nga atong giila nga labaw, yato ay mga tao nga nakita nato nga sa ubang nga pagkasulti mga higala nga ubos ragyod kaya. Uni atong gipalabi, nahimutang nagpakasala o nahimong malinapason sa tanang kasubuan sa Dios. Sumala sa balaang kasulatan mga higala, ang balaang Biblia nagtudlo nato nga dunay mga tao nga mga balaan nga mga tao. Revelation chapter 14 verse 12. Unsay giingon niini nga bersikulo mga higala. Here is the patience of the saints.
Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. Okay. Sumala sa gibasa, ani-ani ni agda alang sa pagaminon tuson sa mga balaan. Sila nga nagabantay sa kasuguan sa Dios ug sa pagtuo ni Jesus. Mabalaan lang ta mga higala, mga kaigsunan, kung atong tumanon ang atong katungdanan pagtuman sa kasuguan sa Dios. Mga higala, mga kaigsunan, sumala sa balaan kasulatan, gitawag taog mga tao nga magtutuman, dili maglalapas. Kay kung maglalapas, mga higala, mga kaigsunan, dili ta matawag na iya sa Diyos. Nga naman, gawas lang kahapon atong hinulsulan, mga higala, ang sala. Nga naman, nganong nakaingon ko mga kaigsunan nga dili ta matawag na iya sa Dios. Kinsa man di ay ang tag-iya sa tao nga naglapas sa kasuguan sa Dios. Unang Juan 3 versikulo 8. Kini nga teksto, mga higala, kung mahimo ato ning take note, agi o pagpahinumdum sa atong pagtuon ni ining mga tagna, kay kung mahitabo, mga higala, nga ni ani dili ta matawag na iya sa Dios. Ug dili ta tinuod nga nakadawat sa grasya. Ug dili tinuod nga atong gidawat ang atong Ginoong Hesus ingon nga mispasan sa atong mga sala. Nga naman sa versikulo 8. Ngadto sa 9. He that committeth sin is of the devil, for the devil sinneth from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil. Whosoever is born of God doth not commit sin, for his seed remaineth in him, and he cannot sin, because he is born of God. In this the children of God are manifest, and the children of the devil. Okay. Whosoever doeth not righteousness is not of God, neither he that loveth not his brother. Okay. Mao ni ang atong pakita gihatag ingon nga ebidensya, mga higala. Atong natun-an karon ang kasuguan sa Dios nga ang paglapas mao ang sala mao ang paglapas. Ug sa atong gikaingon, mga higala, mao ni ang atong bantayan pag-ayo. Nga naman, ang giingon sa balaang kasulatan, siya nga nagpakasala, iya sa Yawa. Kay ang Yawa nagpakasala sukad sa sinugdan. Ug atong nasayran nga sa sunod na bersikulo, ngadto sa bersikulo 10, nagingon nga kung kita nataw diha sa Dios, dili na magpakasala. Sa ato pa matinuman, mga higala. So, dini atong nasayran nga importante gayon kaayo, mga higala, ang kasuguan sa Dios nga atong masabtan, ingon nga atong katungdanan, ay kung dili na ito masabtan, higala, daw walay paglaom kung mulapas gihapon ta sa kasuguan sa Dios nga nahibaluta sa kamaturan. O matod pa sa unang Juan, ang ebidensya sa atong kamatinumanon sa kasuguan sa Dios. Daghan sa mingon, mga higala, nga di matuman ang kasuguan sa Dios. Nga naman, lisod. Asa man dapita ang kasuguan sa Dios nga lisod. Kahapon walay Dios, mga kaigsoon. Nga naman, kana lang giingon nga dili ka mo patay. Asa may lisod anang pagpatay o dili pagpatay. Lisod ang pagpatay. Nga naman, o makabalos. Kanang dili ka mangawat. Pagkalisod anang mangawat, higala, masakpan. Mapriso. Lisod, mga higala. Dili gyud tinuod nga lisod ang kasuguan sa Dios. Nga naman, naabatay mabasa? Nia, mga higala. Unang Juan kapitulo 5 sa versikulo 3. Unsay giingon ni ining maong versikulo? For this is the love of God, that we keep His commandments, and His commandments are not grievous. Okay. Unsay giingon, mga higala, sa magbabasa? For this is
the love of God, that we keep His commandments, and His commandments are not grievous. Dili bugat mga kaigsunan, dili lisod kung atong tumanon ang kasubuan sa Dios, uban sa tabang sa Dios mga higala. So mo ni ang ato karon nabasa mga kaigsunan, mao kini ang atong nadungog sa gibasa sa atong magbabasa. Busa ang saad sa Dios, alam ni adtong magamatinumanon sa Revelation chapter 22 verse 14, unsa giingon niining maong bersikulo bilang saad alang kanimo kanako natong tanan nga nagmatinumanon sa atong maglalada. Blessed are they that do His commandments, that they may have right to the tree of life, and may enter in through the gates into the city. Okay. Nining mong teksto mga kaigsunan, laro, unsay saad sa Dios. Bulahan sila nga nanagtuman sa imong kasuguan, aron sila makabaton og katungod sa kahoy sa kinabuhi og sa pag-agi sa pultahan sa syudad. Puloy-anan sa Dios mga higala, mga kaigsunan. So dinhi atong nasayran ang sugo sa Dios, importante nga kini atong masabtan aron atong matuman aron makabaton kita og kinabuhi nga walay katapusan. So mao kini mga higala mga kaigsunan, ug kung kamo aduna may ipangutana mga higala mga kaigsunan, tingali ang among magbabasa naghatag na kaninyo og number kung asa mo text nga number. So aron nga kun doon na mo ikapangutana mga higala mga kaigsunan, so atong tumanon ang giingon sa balaang kasulatan uban sa tabang sa Ginoo, ang 1 Peter chapter 3 verse 15. But sanctify the Lord God in your hearts, and be ready always to give an answer to everyone that asketh you a reason of the hope that is in you with meekness and fear. Andam kang manubag kang bisan kinsa nga mangutana kanin sa paglaom nga inyong nahutan. Og niining mga takna mga higala mga kaigsunan, ako moingon daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ug sa dili pa kita magaampo, ang hatag una ako og awit. Kung kamtan mo man ang mundo, kanyang iyaman, maging palasyo man ang iyong tahanan, magamit mo man ang lahat ng bagay sa sanglibutan. Buong buhay mo ay walang kabuluhan. Hanggat di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo ba kakamtan walang hanggan pag-ibig niya? Hanggat di mo nababati ang daang tungo sa langit, di mo makakamtan ang kanyang pag-ibig. Sa lupa ito ay laging tani
masdan si Jesus na kamukhaan. Buong buhay mo ay walang kabuluhan. Hanggat di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo makakamtan walang hanggang pag-ibig niya. Hanggat di mo nababatid ang daan tungo sa langit, di mo makakantahan ka ng pag-ibig. Nasa'yo man ang lakas at talino, humangaman sa iyo ang buong mundo. Kulang naman sa pagbasa ng banal na kasulatan, wala pa rin halagaan karunungan. Hanggat di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo makakamtan walang hanggang pag-ibig niya. Hanggat di mo nababatid ang daan tungo sa langit, di mo makakamtan ka ng pag-ibig. Hanggat di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo makakamtan walang hanggang pag-ibig niya. Hanggat di mo nababatid ang daan tungo sa langit, di mo makakamtan ka niyang pag-ibig. Di mo makakamtan ka niyang pag-ibig. Balari maluluyo namo nga Dios na ikaw sa trono sa katasan sa mga langit. Inintag na sa kahaponon niya kami amahan nakatapos sa pagatuon sa imong mga pulong bahin sa imuhang kabalauran. Kini among nasusi o Dios nga kini importante sa among kinabuhi, ebidensya sa among pagmahal niya kanimo. Dinong Dios sa among gilauman nga ikaw magatisok nini sa among mga kasing-kasing. Aron kini mo ay magpahinumdum ka namo nga magkinabuhi subay sa imuhang kabubuton. Kami nagalaom nga ikaw magauban ka namo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.